akong kuan. Ay. Kaita ni way mamalit oy. Ato ko na hindi basta nimo palit. Ang beauty may stress na lang tungkol sa kainit. Ice Boko! Ay! Ice Boko naman noon. Si Ice Boko? Resulta na dyan sa kainit ba? Grabe sa yung kainit sa kalibutan. Ay! Ice Boko! Ice Boko! Ay, tarang lag ko eh. Grabe, ganun panahon. Maningot na akong buga ng maayo. Ay, kablakan. Kung gasan man mo niya, kuha ba yun ng lalaan. Ah, gabi ang initan ng taon ng panahon na. Yan na gina siya. Di na lang ta dapat magpasalamat na ito Ginoo nga gyatagan tag-init. Kaysa uban gipanglinog na. Oh. Nausan na. Magpasalamat ta Ginoo gyapon mo. Wanon ta, pasalamat ta. Labo og gurong galinog dito labno kay tungod sa kainit ba. Nauga na ang yuta. Abasin. Yan na ra gyuro na. Naugahan ba? Naugahan Oo. magay tuyok niya. Basta prani mo no, basta maughan na kay kisi-kisi dayon mo nang ang ana ng kalibutan basta maughan mo kisi-kisi. Ang lihok na gyud kalibutan. Induta sige pangaon og bugnaw ron oy kanang inom og bugnaw kaskyo. Bonus oh, mabito ni gamay na unta ni. Ibalik na pug dako. Yoks. Ayo asad gyud lungsod gyud. Sprite ba? Lungsod gyud nga naa may tindahan anahan. Ah. Nasa, nasa, amino. Ice Boko! Oh. Sakto kayo, bugnaw. Ice buko. Ano ba? Ah. Ano na ba? Ice Boko, Oy, ma'am, ma'am. sir! Sa ice buko na? Oh, Ice Boko, Ano, ma'am, grabe sir. ha. Palit talab kay gutom kayo. Aw, uhaw Mo palit jud ta ay. Grabe ako gihana biliban ako ni bayhana nya gwapa pag Uy, may pati buling mo mo. gini mo pagkakuana. Ah, Day, stress stress kay ko. kag now. Lagi ma'am kay layo kay ko na kanang good ma'am kanang layo kay ko naabtan man ba. Nya init kayo ma'am sig paso-paso. Hindi pa man ka ng sukad ma'am. Ay day. Kanang taga syudad manggod ko sir. Ah grabe ha taga syudad abot ka ri probinsya panuroy o ice buko. Oo. Mao naabot ko diri sir kay daghan masag mamaligya dito ka Facebook ko god nya diri na Sa lang ko syudad sir. man god. Daghan tan tao dito pero daghan sige na maligya. Kapuya dito sig paso-paso sir basig pangita ka na mapalit Grabe tayo bilib. maayo. Bilib ko na yung uban mga babae nga buntis na ikaw nanuroy pa ka ice buko na. Grabe kay nun tabang juga sa mga pamilya ba. Oh ako kay mao na ako sir matabang sa kinikanan ba kay naluoy mo ko sa mga kinikanan Ako, sir. makarelate ko na inganam sa ko sa una god. Namaligya ko guling. Ano, silit-rilit di ay kay uwa ka. Pila man na imo ang Facebook ko. Day. Tag 30 ma'am kanang palit. Di ba naluoy man muna ako ma'am sir sa Siyempre. kanang palit ko Oh, muna. palit mi, oy, palit mi. Dagko guro na, dagko na. Gikan ma'am. syudad. Ay, oy, gilak ba tiak na. Kapag kay pamaligya ko ma'am ya. Last na sabi ma'am ba para lang makuan ko ma'am makaulit na ko dito sa syudad. Di ba dito Oo. masakay ma'am maglakaw naman ko. Ay, unay na lang labi mo lang ng 50. Oh, hatod lang nako, hatod lang nako. Adi ay, hatod pa jud ka. Buglakaw na luoy kayo. Ayun lang sir, ano bang uglakaw gud sir? Ana, damay sika des ubos. Kay Ya, ugma. to syudad. Oh, okay naman Ikat. sir kay og nang Ah, mo. ato gyud syudad di mo hatod. Nay mo rape na ko sir kay. Oh, mo ayan. ko sir mo pa. Ah, Oh. hatod lang nako, kaya mo na. Dili. Atong anak ko dito na. Agi. Unsa? Wala oy. Di okay na nako sir. Ampay man sana nako sir. Unsa na day, mamaligya ka diha day. Palitamig ka ng duha day, duha. Right. Lain tara ni siya. Ma'am sir. Ay na lang lab, ara ko kwarta diri. Duha ma'am ha, Facebook ko. Ah. Dili na diri. Asa mang ice book ko ana day. Ice. Asa mang ice book ko ana day. Ice. Oh, beng tag 30. Tag 5 maning ice sir nya. Tag 25 maning buko ma'am. Ah, Day tungod na nas kainit day, mao resulta na ginagin mo day. ay dili. Di man ang ice buko ba katubang ice buko ba nga katong nay. Kanang tubang nay stick ba nga kanang flavor. Ana day ba ana naog kaon. Ay dili kani man ako ah. Ice buko. Mm. Ice buko gid tinuod lab. Sakto man sad gid siya Sige di. na, tag 30 naman ni ma'am. Tag 5, tag 25, plus, ay equals 30! Yay! Bayre na lang yan. Bayre na. Yay! Kaya ba kalipay ano eh mura magnalikit Ay, ani. 5. Boko by 5 equals 30! Yay! Bayre na lang ba bising mo.
Tukar niya ang patol. Akong gusto love ice buko. Bari na lang kay pabugnaw sa tubig niya kini ato ang kuskuson. Lami man kani tamis man nig sabaw. Kapuya sa ani. Abi mo na. Bari dayon kay bising mahagis na mo maatlan niya tas patol ana diri. Tuod ko. Sige na, salamat. Dai imong sudlanan ha, dalhan ha. Salamat sir. Ah, sige. Bye-bye. Napay agyanan dito pa daw dito ma'am sir. Di dara, diri na lang uli. Salamat. Sige. Nyahala na ma'am. Thank you. Yay! Balik ka na. Unsa man ang buko mo nag ice ang nyakas. Oh, kani. Nga tas buko ba? Hoy. Kiram ka tas buko?